Kung mo eskwela ka unya dunay pangutana ang maestra nya dili ka katubag unsa may imong grado. Pasar hagbong. Hagbong. Ay kusga. Hagbong. Hagbong. Mo na ka mo tubag yun mo. Igpangutana tubag dayon. Lisod bagod tubagon ang pangutana ni Kristo. Ang iyang pangutana mao ni kung doon na mo'y anak o baka nga mahog sa atabay panahon sa adlaw igpapahulay nya kining adlaw igpapahulay gidili man gyud ang pagbuhat bisan unsa kay mo pahuway lagi gyud ta kay ang Ginoo ni pahuway ana insya kung doon na mo'y anak o baka ninyo or hayop mahog sa atabay saman paugmaan o kuhaon dayon anang adlaw. Paon. Oh, dali kay mong nakatubag. Pero sila wa katubag. Portigid ang bugua aning mga magtutudlo sa balaod o mga Pariseo, wa man katubag. Bugo to sila, mas bright mo. Sige, tubag. Oh, wa na sad mo mutubag. Magpasabot ba nga sila nga mga lawyers kaning magtutudlo sa balaod pasabot ani mga lawyers man ni sila nya mga Pariseo mao to sila ang mga leaders sa society bugo dayto sila bright kayo purting brighta nila to the point nga galisod sila tubag tungod sa ilang ka bright. Matod pa ni San Pablo sa unang pagbasa nang hinaot kong makabaton mo sa kaalam. Ba't giyon sa ito pagsulti sa iyo tingali ko ako lang yung klarohon wa na hinoon ko diri nawa na noon ko magtua ang akong pagampo alag kaninyo mao nga magtubo unta ang inyong gugma kahibalo. Unsa man ning kahibalo? Knowledge ug kaalam. Unsa man ang kaalam? Wisdom. Bright ninyo eh. Bright lagi mo kaysa mga Pariseo. Magtubo unta ang inyong gugma, kaalam, kahibalo ug kaalam sa paghukom aron makapili mo unsay maayong buhaton. Sila ang mga Pariseo ug ang mga kaniniang kadtong mga magtutudlo sa balaod ning tubo ug maayo ang ilang kaalam ang ilang kahibalo kay gi-memorize gud nila ang kaniniang hapit gud gi-memorize nila ang itawag lag Torah kana bang 5 books man siguro na naa sa Bible. Genesis, ang sa tanong sunod na Deuteronomy, Numbers, Leviticus, Exodus, mga niya. Ilag yun ang gimemorize. Nga naman, kay maunay ilang pagpalambo sa ilang kaalam. Parehagod ang mga lawyers, mutik na sila bar, memorizon gina nila hapit, ang tanan nga coverage, dagko kay mga libro, mausa na sa mga medical courses. Kami sang mga pari halatuon gid ana mga theological, philosophical, mga dogma simbahan aron gyud mulambo ang kahibalo nya exam dayon nya pasar dayon ana summa cum laude pa summa cum laude magna cum laude pakpaka des mga taob sabungan deg medalya pag matuod nga kamao na gyud ka. Pero ang lisod palambuon kaning gugma o kaalam. Nga naman, ang gugma, unsa may makapalambo sa gugma? Libro? Gugma ba? Unsa ang pagpalambo? Magsikag basa? Unsa ang pagpalambo ang gugma? Di na magsilbi bisag hotdon pa na nimog basa tibok Bible, hotdon pa na nimog basa tanang libro diha, mga love story o sa mga novels pa na diha unsa na imong mga pabasahon, psychological, di mulambo ang gugma. Ang gugma mulambo diha sa
paggamit niini diha sa paghigugma sa imong isig katao. Kana gyud makapalambo, pero ang imo ganing gugma gamiton ra nimo para sa imong kaugalingon, na patay ka diha. Bikaron, kumusta mang inyong gugma? Nitubo? Tubo. Nagtubo? Tubo. O nagkalaos? Kamong mga banag asawa, kumusta mang inyong paghigugmay? Ikumparar ko no kadtong uyab pa mo. Katubang uyab? Di makahinumdom pasad mo katong uyab pa mo. Huna-huna ako no unsa man imong bation katong uyab pa mo. Nya karon nga pila na mo katuig kami nyoon. Nitubo ba ang gugma ninyo o nagkalaos? Tubo. Tubo. Unsa may timailhan nga nitubo? Sige. Oy, kasagaran nangamatay. Na diha sa atong kuan sa kanang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto, 1 Corinthians chapter 13. 1 Corinthians chapter 13. Naa diha ang gi-explain ni San Pablo what is love. Ang gugma mapailobon. Di ba? Love is patient. Love is kind. Love is forgiving. Love is, ang sa patong uban diha. Basta mo na siya. Kana palang daang, love is patient. Love is kind. Unsa man ka kapasensyosa or pasensyoso katong uyab pa mo, karon mitubo ba ang imong patient? Uyaw-yawan kay ka? Hay may mas yaw-yawan nimo katong uyab pa mo o karong minyo na mo? Minyo na. Nagkalaos ang gugma. Kaya ang gugma patience man ang mutobo. Ana, nya napadyo gibutang diha. Love does not keep a record of wrong. Ang gugma kuno dili kuno magtipig og mga sayop. Be, hayman kalainan, hay may mas kanang dali kay kang mawagtang sa imong utok ang iyang binuhatan, ang iyang mga sipyat ba katong uyab pa mo o karong minyo na mo? Wa ba kay daghang sigig tipig des imong hunahuna, iniglakaw sa imong bana or sa imong asawa, labi nagduda ka ngan ana na say kabit, wa ba magsuod sa imong hunahuna, tuwa na sang animal ay adto na sa tus kabit niya. Nagkeep ka og record of wrong. O kanang pagsigig subay-subay, kanang sig subay-subay ba? Ikaw sa una pagyug ka, sa una pagyug ka. Awa na. Patay imong gugma diha, di imtubo. Yan, itubo inyong gugma ron, wa. Nangamatay. Wa na mumutingog. Tanawa, liwat gid mo sa parisiyo. Ang sunod, ang kaalam. Unsa may makapatubo sa kaalam? Kanang sigig basa na mga libro? Sig basa? Kadto kunong diha gitawag og a man of wisdom. Sikat ka ito nga limot ko kisa tong tawhana nga man of wisdom. Niya daghan kay mga learned people nga na interested kay grabe magid siya mutabi. Hapit man tanan mahibaw-an niya. Yab nindot sa gayo moto ang mga scholars ni adtos iyang balay kay gusto silang mutan-aw unsang mga libroha ang iyang gibasa aron ila sang sundon, ila sang basahon aron mahimo sad silang man of wisdom. Sus pag-adto nila, pag-atubang didto, tan-aw nila wa magi libro bisan usas balay. Wa gyud. Nga gipangutanan nila, unsa mang libroha imong gibasa? Isa, wa man ko'y gibasa. Isa niya nga nung may man kay kang mo istorya, may man kay daghan man kayo nga mga butang imong gisgutan nga galisod mi pagsabot, galisod mi pagtugkad, pero ikaw yano ra man kayo. Ngano mang ingon ana man ka? Mo tong ingon siya, kini manggong kaalam, di man gud ni gikan nato, gikan man ni sa tinuod nga kaalam. Kalimti usa ng imong kahibalo aron mahimo kang maalamon. Empty your knowledge and you will be filled with wisdom.
Oh, na siya. Oh, kalimti ng imong knowledge, oh, nga kanang COVID makamatay di ay. Kanang COVID ba? Kalimti na. Nya tangtangan na imong mask. Nya suroy din ngadto. Hanggap ug maayo anang hangin. Tanawa, ibalik nimo sa inyo. Unsa may hitabo? Patay na. Tanawa, inyo nang gi-anticipate, patay gyud ka pa der. Knowledge. Ingon bitaw ko disown. Disown ba? Ayaw lagi gamita ang knowledge. Usab ha. Kalimti imong knowledge nga naa day COVID. Nya tangtangan na imong mask, suroy-suroy gud ngadto, ayaw pag social distancing. Iniguli nimo sa inyo, unsay mahitabo? Relax kay ka. Kakapoy na magsigig sulob og mask. Relax kay kastanan. Nya, hilantan dayon ka. Ang imong kaning kuan, ang imong hilana tag 40, 45. Unsa may imong bation? Relax gyapon. Ngano mo day ang tao day sa una wa day hilante. Karon ra di ini nga hilantan kay naay COVID. Way mga hilanat sa una? O di relax ka nga hilantan ko. Nya ni gatos doktor, ingon din doktor, uy, COVID man ni. Unsa may mo isulti? Lara. Relax kay ka. Ngano man ingka patay gyud ko. Pero ini kamatay nako, magkita din mis Ginoo. Kani kay gitugot sa Ginoo, mutapot ni nakong COVID karon. Magkita gid mi ani. Nya, maratol ka dili. Wa gyud kay ratol. Ngano man ang imong gigamit wisdoman nga dili day ka mamatay. Unsa man magkita mos Ginoo. Kanindot ana kadakog kalainan mamatay ka o magkita mos Ginoo. Kadakog kalainan ana. Pero pila man kabuk nato dinhi ang mutuo ana or mosunod ana. Oy, mahadlok yung mamatay, pero dili gusto nga magkita siya og ang Ginoo. Pero magsigampo, Ginoo tabangi taon ko, Ginoo tabangi ko. Yung Ginoo magpakita ko nimo, ayaw lang Lord, ayaw lang. Kaya di pa ko gustong mamatay. Yung Ginoo, sikag patabang nako niya, di ka gustong magkita ta. Ako nga nagsigig tabang nimo, ako nga mo'y imong financer, ako nga imong benefactor sa imong kinabuhi, di ka gustong magkita ta. Ato mga benefactors din ay, kana mga donors nato, mga online parishioners, atong nung silang hi. Wa gid ta magkita ana. Pero daghan kay nila nga nagsigig ingon, Father, mahunong laning COVID, makauli kog Pinas, anhaon ta gyud ka kay magkita gid ta. Nako, ako sad excited sa kong magkita ta. Labi na ing tan-aw nako, medyo gwapa-gwapa nako. Sige, kita. Joke ha, oy mga online parishioners, joke ra na, pero tinodon pwede pod. Kanang ganahan ta magkita, oy. Kanang tao nga nagsigig hatag nimong pabor, di ka ganahan magkita mo? Di mo ganahan? Ganahan. Onya, anong mahadlok mo kang mamatay? Because you lack wisdom. Knowledge ray imo. Ang tinuod nga wisdom naa sa Ginoo. Og ang iyang giingon, ayaw mo kabalaka, ang tanang nagtuo kanako dili mamatay. Og bisan pag mamatay, mabanhaw. Og ang buhi nga nagtuo kanako dili na gyud mamatay. That is wisdom. Di na matugkad og libro-libro. Bisan si St. Thomas Aquinas, iyan ang gisuwayag tugkad. Gisunog niya ang iyang libro pagkakita niya sa tinuod yung presensya sa Ginoo, kay wa gid siya katugkad. That is beyond knowledge. Nya si San Pablo, bisag gibilanggo siya, nagpasalamat sa Ginoo. Sudang gana, nabilanggo siya, giskidula na kanus apat yun, nagsigig pasalamat sa Ginoo. Wisdom ang iyang gigamit, dili lang knowledge. Ana ha? Sige, katong na ay wisdom, manindog ta.